kini itong latest update may sa kahimtang sa itong panahon karong adlawng Merkules, Agosto 3, 2022. Padayon gapekto og gadalag pag-uwan ning southwest monsoon kun habagat sa kasadpang bahin sa northern Luzon. O para sa kahimtang sa panahon sa atong mga forecast areas sa mosunod na 24 oras, ang Tibok Visayas, Occidental Mindoro, ug ang Palawan, nakip ng Calayan Islands, makasinati aning banag sa mapanganuron ngadto na sa matag-umon na kalangitan, inabanan aning mga lumalabay ng mga pag-uwan, pagbanugdog ug kilat, mugna aning southwest monsoon kon habagat o gining mga localized thunderstorms, hilabi na inig dayong hapon o gabi. Padayon lang ta mag-monitor sa atong mga gipang issue ng mga thunderstorm advisories. Ug mao na ang atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website ug diri lang takutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping taang tanan.